May kachat si Inday sa FB, natintal sa iyang kaseksi. Wakabalo nga filter radi ay ang tinuod maot siyag dagway. Sa dihang nag-meet up na sila, ang lalaki haskang kurata. Kay si Inday murag na og Dracula, mura pog baboy ang lawas niya. Ay pastilan baya kini gayong filter, daghang mailad nga mga viewer. Bisan og maoton o kahadauton, kaya ra na sa filter pasalaron. Ag si Inday usab na kurat, kay lahig nawong ang iyang kamit up. Sa FB gwapo ang iyang kachat, sa personal man di ay kay libat. Silang duha na lang kay nagsabot, total sila man sang duha ang maot. Mag-uyab na lang daw silang duha, araw ng kamaot magsani puwersa. Ay pastilan baya kini gayong filter, daghang mailad nga mga viewer. Bisan og maoton o kahadauton, kaya ra na sa filter pasalaron. Ay pastilan baya kini gayong filter, daghang mailad nga mga viewer. Bisan og maoton o kahadauton, kaya ra na sa filter pasalaron. Sa personal murag naong ug kugton.